Mamanabi adi. Milky ko pa ni maming. Hey, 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 Mamanabi ni karino. Nang sisuba kayo ni. Milky. Milky. Ato ay na hayeng niya. Damsa la kanda ay na super kani gas super kani washing machine super kani adagidi sande loy por kani ID ay na niya. Damsa siya musi da bai ta. Mamanabi sada sira. Ate lagi sikit no. Wari sana bahu dengan ini loh. Yani ay henggon sana lagi. Damsa sada lagi ko. Kay na haji ba? Yani Kay no haji ba? Hala siya ay siya. Wali ko kay no nga sana ko. Nasi tingi. Hala ko no. Hala sila kita aja. Hala sila. Terima kasih. Terima kasih. Mamanabi ya. Milky sa sila ay henggon naman si. Kay na sakit na si ba? Mamanabi naman nang bang nila. Sala haji ba? Tingi ha ba mal tan tingi. Ay na ko kan mi da mal da. Bimla nang jo. Mamanabi ya. Just low. Just low. Just. Ta ta hepe. Ay ne zeng goi da pilau to wali. Na dang isa gudo hayin ko sa sila ay ngasi di. Ay pilau to wali hani. Kay no. Law. Ay pilau ki habe ne. Dam nang chalo yari. Hoy. Ni sunu kay no. As lagi no sida hinatida lagi no pasay na mun be mong to seleda. Ay di kamay to ni jam sound mi dalo di kamay to mi sa. Sala mo ilage. Ay dam nang dogi kay no. Ay pilau ki ge maruki. Kay dilo di ba? Zeng goi dagi. Lam tu law. Ko paisa to au bro ne gi. Tao di dam nang chat lo hay ba chat lo. Dam chat lo. Ay sao ki ge ko? Hoy chat lo. Dam nang ko kay no sa di bo. Kay no. Kaya mo tawag eh. Mamanabi yun ba? Sige na sabi niya. Ano ba mun bro? Ano tawag ito po na Lagi ba sino mun bro? Dam nang ganyan na kanina ko. Lagi ba sino? Yari chalo yari. Ngayon yung sidra po damsa. hey, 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 hey. Hati ragu hai ba? Ragu. Ang jayaw mina matang sab kan to. Mani ngano? Ani dala o. Hey, hey, hey.